So nakita na po namin ninyo kalit na kami nagyapon duha. So asa namin dapit? Pero padung may ilahabay. So nahata din ay binunsaran pa mi siguro gyapon eh. Sakop. Ika na to. So para makabaw mo nganong nakaabot man dire kalit. So mo na yung sinugdanan. Sumupay pagtamag na to dire karon no. Binunsaran City ni. Tanahon na to ni kung asa ni tama ni nga kalsada ni. Ikaw ba nagawang ko ano? Agaw. Hindot kilahan ko ano. Eskwelahan din ni sa kuan, Binunsaran City kini oh. Ikaw ba nagawang kagaw. Kabrigya pun duha. Laos ta dito si babaw karon padung pagid to. Tama maabot ato pinakatumoy anay. Tara na to kita dito padung ibabaw. Tara Binunsaran Bridge. Nga duha ka tikang abot na din ka. Ayo pa na. Babaw pagi kayo? Oh. Babaw pagi kayo ni guys oh. Dira na nga na basta nga na ngayon. Pascal. Butan. Slayo pa kayo. Pati babaw. Malahos pa ta dito taman dito. Hindot kila lugar okay. Na kalsada na naitubod oh. Naitubod. Sa banay kanal banigikan o sa banay. Ang giant fern ba? Padung ito babaw. Kaya mo lakuan na. Ha. Sa baga na. Layo kung siguro kayo na. Layo pa na ba? Babaw ba? Mga kuan pa ko no, mga 200 pa ka kilometro giahak na gina. Labang pata ni mga lasak-lasak ko na mga naitubod agi. Di ba kata maligid ani nigpadong ubos? Ay, okay ra kay bagal kayo. Tanaw ta na kung unsa ni na dire ron. Tumoy. Kuan ra ba? Pagdibagdoy ra gud. Bigan ah. So kita naman mga giant fern oh. Tupling kasada. Skopo siguro na kung nani tunga kasada zero. Gamit mo itong kamera ni nga murag makalibat ba. Sa may taga dire oh. So ibabaw ni sa eskwelahan sa Binunsaran sa may tawag kani nga lugar ni. Dire ni dapat sa may katang daghang kay bunga nga lubi ba, no? Sa binulig. So dito pag magikan sa ubos oh. Pila na kabuan ay kami nakabalik na pud baklayan eh. So lain na pud nga journey ni. Binunsaran na pud nga dapitan eh. So atangilan ninyo sa mga adventure no kay basin sunod. Kalit mo abot na mi Japan ba. Tingahan niya mo Binunsaran pa biyan eh. Ito pag dito, paibabaw pagi kayo. Ngita mitungaw ane. Kay mag-inihapay mitungaw kung nag-abot na mo dito kung insay pinakadaghan. Gwapo gling na kasada ni. Hinlo kita ng kasada oh. Pinulumot-lumot din dati. Gwapo lang kasada oh. Kaangay gigo ba? Layo pumunay kami. Tanawa. Pape. Ada dire oh. Kinsay makatag-an og gasan ni dapit. Nay premium kaguran kung makatag-an na. Tuyay lang ko na. So nakaabot namin sa mo destination no. So moro din siyang glass ng kalsada. So pabalik na po mi dito. Let's go. Ano ra talasan eh. Pagdigian na to. Ano ra ta kay iba sa ambusan ta na. Ara balik na ta agi okay.
Kaabot naman tas dumoy, balik na tagi. Let's go. Taas ka chuya ka bobo. Munang luyo sa ano kawa. Munang view luyo sa kawa. Ini bakahan eh, oh. Tanaw na to ni karon kung magbihib ba ni kay ganina ani kay sa limuang ni. Tanaw to kung nakahinumdum ba ni siya namo. Buang nga baka ni ganina hapit may birahan ani. Tanaw to kung katimaan pa ba ni siya. Ay alang ko rata kay para tanaw to kung makahinumdum ba siya nato. Semangin po ning buang kon kaon-kaon dayon no. Hoy. Hoy. Okay. Di ko. Paman ni behave man ganina ni mura ni guan. Bull rider. Hoy. Lolo patay. Sungagon ka gid na. Ay, baklay. Oh.